For today's video mga kabisaya, adto na to ang legendary 5 pesos pastil no 40 years na diri sa Basilan. Para siyang wonton, para siyang empanada. 13 hours ang among gibiyay mga kabisaya from CDO to Basilan Island o wala gid na sayang. Next na tong gituan ang 40 years nang namaligya og crispy pastil diri sa Isabela City, Basilan. Diri sa Basilan mga kabisaya, daghan kag makita nga ga-display og pastil. Og abi gini mog empanada na mga kabisaya, pero ang tawag nila na is pastil. Pero ang atong adtuon karong buntaga, ang legendary gyud nga 40 years nang namaligya og pastil nga tag 5 pesos ang buo. After pila ka hours nga pagpangita aning pastilan ni Ate Josephine mga kabisaya, nakita na gid namo diring dapita. Og maklaro jud nato ang kalami mga kabisaya ka wadyoy undang sa pagprito sa pastil. Way undang mga kabisaya gikan sa pagmasa, gikan sa paghulma, gikan sa pagluto sa palaman sa pastil, pil sa peanut sauce mga kabisaya, way undang sa pagbuhat. Og bisan suok ning balay ni Ate Josephine mga kabisaya, dagsa gyapon sa daghang customers, labaw na sa mga estudyante nga afford kayo ang tag 5 pesos nga pastil. 5 pesos each, kakaibang pastel. Di ba yung pastel is may rice? Yan ang pastel. Iba yung patil. Iba yung pastel at iba yung pater. Patil yung kanin. Kung sa CDO mga kabisaya, same ra ang pagluto sa pastel o pater. Pwes diri sa Basilan mga kabisaya, lahi ang pastel, lahi ang pater. O kaning gitawag nila nga pastel, muning giprito, crispy pastel ang tawag nila ani, tapos naay palaman nga pansit, naay munggos og naay tauge, tapos butangan og peanut sauce. Grabe kalami mga kabisaya. Sarap guys, promise. Para siyang wonton, para siyang empanada, tapos super crispy. Ano ma'am, ang soso? Sarap? Ang soso, Try natin maglagay ng sauce guys. Nasa like chili peanut garlic sauce. Lami pud kayo ilang peanut sauce mga kabisaya kay sila mismo ang gasanlag sa mani. Og everyday fresh ilang peanut sauce kay everyday gis gabuhat mga kabisaya tungod sa kakusog, dali ra jud mahurot ang ilang peanut sauce. Ako si Josephine na nagawa ng pastil. Sa Basilan mga kabisaya, grabe may honor po mga kilala ko kayo. 40 years na sila diri mga kabisaya og isa gini sa Basilan delicacy kaning crispy pastel. Grabe akong kuan kay sa CDO magod ang pastel o pater same lang gina siya diri, same lang gina siya texture katong with rice tapos karne, but here sa Basilan lahi ang pastel, lahi ang pater. So grabe, worth to try mga kabisaya. As in, grabe, 200% ang kalami, 5 pesos only. Lami siya nga walay sauce, pero mas mulami pagit siya nga naay sauce. Grabe. Diligid kamahayan ang pag-ani sa Basilan. Nood baya ma'am. 13 hours ang among gibiyay mga kabisaya from CDO to Basilan Island o wala gid na sayang. So open sila mga kabisaya from 8 AM until 8 PM. O diri sila located sa Barangay Tabok. Pangitaon lang gid ninyo ang Jack Angel Integrated School o mangutana lang day mo di mga kabisaya kay grabe sila ka ilado dinhi. Barangay Tabok, Isabela City, Basilan. Thank you. Thank you so much. Bisan asa gid ang Pinoy mga kabisaya, madiskarte gid kaayo o grabe ka hardworking. Isa na gini sa Ate Josephine. Ang grabe ka hardworking mga kabisaya, despite nga siya na lang isa no, wala niyang bana, but continue gyapon siya sa pagbuhat sa ilang legendary nga recipe sa crispy pastil. And I must say, isa gid ni sa pinakalami nga nakaon ako di sa Basilan mga kabisaya. Imagine mga kabisaya, kani nga recipe gikan pa ni sa mamagpapa ni Ate Josephine, tapos napasa mismo sa iya og mo'y ginegosyo nila sa iyang bana for 40 years og mao na gibuhi sa ilang mga anak. Grabe, di ba? Og natungnan pag ginato mga kabisaya nga nay nag-order ni Ate Josephine nga 500 ka buok nga crispy pastel bound for Zamboanga City. Grabe. Worth ang biyahe nyo na 13 hours from CDO to Basilan. I-try na ninyo yung pastel diri sa Basilan. Bye!